Ning mubong basahon nga ang pagkatalagsaon, pagkamalangkubon o pagkapraktikal sa iglesiyahanong kinabuhi. Gipakita ni Witness Lee ang tulo ka mahinungdanong butang aron mamintinar ug motubo ang iglesia. Ang nakapatalagsaon sa iglesiyahanong kinabuhi mao ang pagtuo nga hinimo sa mga gituuhan kalabot sa Biblia, sa Dios, ni Kristo, sa buhat ni Kristo, sa kaluwasan ug sa iglesia. Bugtong talagsaon kining pagtuuha ug maoy sukaranan sa tinuod nga pagkausa sa tanang magtotoo. Mabahin ngani ang lawas ni Kristo, mawad-an kini sa tanan. Apan sige kining nabahin-bahin, labig yung tungod sa sobrang paghatag o gibugaton sa pila ka tinuuhan nga wala malakip sa pagtuo. Sa nagpadayon ang Ginoo sa pagpakaylap sa iyang pahiuli sa tibok yuta, nagtuo ta nga makatagbo kining basahuna ug mahinungdanong panginahanglan ug praktikal kaayong makatabang sa tanang iglesia lokal. Ipatinuod unta sa Ginoo ang tanang punto nga gipadayag sa Ginoo ning basahuna. Aron dugang pang makasulod sa panan-awong gipadayag ning basahuna, mahimong mupalit og kopya sa website nga www.gbpi.org.ph.